Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag mga kapuso all over Mindanao. Padayon ang atong paghatod og inspirasyon ug dugang kahibalo alang kaninyo karong Tuesday morning. Una kana, ato sang kamustahon ang mga taga-Buluan ug Sharif Agwak sa Maguindanao Province. Say good morning! Maayong buntag sab Jill, ato sab i-greet ug maayong buntag ang atong mga kapuso sa hasaan ug balingwan sa Misamis Oriental Province. Aron sugdan ang paghatag og inspirasyon kining atong makauban karong buntaga makapilang beses na nga nagkampiyon sa flair tending competitions ang bartender nga si Alfie Balen. Samtang say istoryahan sab nato kining hayop ikahadlukan sa kadaghanan, ang bitin. Kay lagi, doon na mga residente nga nakabsan sa ilang kinabuhi human gituklaw og bitin. Atong sayron kung anong nanggawas ang mga bitin karong panahuna. Kauban ang chief sa Wildlife Permitting Section sa Department of Environment and Natural Resources, Region 11, si Joselito Lencioncito Jr. Samtang sa Bistok, makachika ni Attorney Resi ang kapuso veteran actress, Teresa Loizaga. Una na to makahinabi ato mga bisita karong buntaga na sayod baka kapuso nga kung asa makita ang giilang longest sandbar in the Philippines. Makita kini sa lungsod sa Sapa-Sapa, Tawi-Tawi, ang beautiful Panampangan Island. Anaa kini sulod sa Basibuli Shoal, ang sandbar doon nagitason nga 3,128 meters. Gawa sa fine white sand ug turquoise seawater nga nagpalibot gikan sa taas. Makita ang crescent shape sa maong sandbar nga nakadugang sa kanindot sa maong lugar. Mga kapuso, sayon lang tan-awon, apan lisod di ay himuon. Apan kini atong makauban karong buntaga, daw sisiw lang kaniya ang flair bartending. Gani, nagkampiyon na siya sa nagkaniyang flair tending competitions dinhi sa syudad. Atong makauban ang kagay-anong si Alfie Balen. Sir Alfie, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Hello, may buntag, Sir Cyril. Okay kayo, sir. Nara sa balay para safe, likay sa COVID. Sir, pila na ba kakatuig sa bartending, and when you say bartending o kining flair tending imong trabaho, unsa ba ang imong ginabuhat? Nagtrabaho na ako as a bartender for like 7 years or 7 pito na katuig gikan adtong 2012 pag-graduate na ako. So from that time nagsugod akong career diri sa syudad Yapon sa Cagayan de Oro. Nagtrabaho ko diri. And then hantod sa naka-abroad ko. And then for me, bartending, sir, is passion sa inyong craft from making the drinks, cocktail drinks, which is alcoholic drinks na siya, sir. And then also mocktail drinks or non-alcoholic drinks. Dili lang kana ang trabaho namo as a bartender, napay daghan pa gyud kay klase. Then most especially ang pag-serve sa guest namo, sir. And then when you say flair bartending food is entertaining behind the bar tira sa guest while making their ordered drinks. Sir, ngano po ka nahilig ni ining ginatawag nato nga flair tending? Kani, sir, nagsugod ni siya adtong sa college pa ako, nag-eskwela pa ako. So nagsugod ni sa mo ang subject nga gitawag na mo og bar management nga subject. So from that dadto na kumbaga
mas nakuha na akong skills, mas na-develop, and then after that, after ato nga subject, nagpadayon ko hantod sa giabot ko sa point nga naka-appeal na ko mga competitions, and then suddenly nakadaog pod. Sir, unsa ba kadugay nga bago nimo makabisado ang imong routines sa flare tending? Siguro sir, nakabisado na ko siya akong routine for like sa sige na ako og apil-apil na gyud, let's say from 3 years to 4 years, but hantod karon dili gyud malikayan sa isa ka ga-compete og flare bartending nga matagakan usahay sa competition na gyud mismo. And then normal na siya sa amo ang mga flare bartenders, but kuan lang gyud siya, continue lang gyapon mi sa amo ang routine, and then hantod sa mahuman among performance. Sir, sa flare tending dili ba kakabado kay syempre kinahanglan nimo saluon ang mga botelya o di ba ka baso aron dili mahulog og magpadayon ka sa imong performance? Sir, actually ang kulba dili gyud mawala sa isa ka competition, especially sa flare bartending. Kay ang sa competition real tinuod nga botelya among gamiton, o kana siya pwede na siya mabuak anytime kung masayop lang ka og itsa or perform sa imong routine. So ano lang ang always na namo ginapa boost lang among kagalingon nga amuaning time, amuaning stage. So hatag namo tanan namo ang best para sa amo ang performance for that competition. Sir, unsa ba ang gikinahanglan nga skills aron mahawod ka sa flare tending? Para sa ako, kuan gyud sir, ang kinahanglan nga skills para mohawod ka ani nga kani nga craft is kuan patience. Pasensya gyud sir, taas nga pasensya gyud kaayo sa samot na mag-create or maghimo mi og routine, maghimo ka og routine. Isip mao to imong i-perform for your competitions nga mga upcoming competitions. Dili lang ka na imong i-consider, apil na pod ang music o timing sa imong routine. Sir, unsa na ba nga mga competitions ang imong naapilan og nadaugan? So kasagaran sir, diri gyud ko sir sa syudad sir sa Cagayan de Oro, daghan ko og naapilan nga mga competitions diri. So way back nag-start ko as a student. So nag-start ko from 2011. So from that year hantod 2019 ang pinaka-last na competition nga naapilan. Then apil na po dira ang pag-apil na ako sa Cebu, like sa Manila, sa Luzon, naka-apil po dira og mga competition. What? Oh, thank you. I'll get you. Wow, amazing yun kayo ang skills ni Alfie mga kapuso, no? Gani ako maglisod yun ko og salo og magkambyo sa duha ka botelya ngadto sa kuang mga kamot. Bitaw, dagan kayong salamat Alfie sa pagpakita sa imong skills sa atong mga kapusong Mindanawan og amping pirmi, sir. Thank you. Chillax lang mo mga kapuso kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, it's best of time kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, RJ! Good morning mga kapuso! Welcome to This Talk Karumutaga atong makauban si kapuso actress Teresa Loizaga. Maayong buntag, Teresa, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na and everybody back home? Naku, maayong buntag sa inyong lahat. Siyempre, I am good, but I would like to thank all of you, lahat kayo sa At Home with GMA Regional TV, all of you from Mindanao. Thank you for having me. Thank you. Okay naman po kami dito. Ano naman yung mga pinagkaabalahan mo sa bahay? Ay, naku.
Marami dahil bukod sa nanay, 'di ba, hardinera din ako. So syempre saying nanay, nagluluto dito sa bahay, 'di ba, para sa mga anak ko, pero mahilig din kasi ako magbutingting sa garden. So hardinera din ako ngayon. Itatago ko yung mga daliri ko doon at dumi ng mga kuko ko. Galing akong garden kanina. Mahilig ako magtanim-tanim, mga gulay ko, ganyan. We have seen you portray, a myriad of characters for the years that you've been in the showbiz industry, lalo na yung mga kontrabida roles. But meron ka bang mga particular roles din naman or projects na talagang nahirapan ka rin gawin? I guess I won't use the word nahirapan, okay? Pero I believe everybody has that little kontrabida side within them. With the proper understanding ng role mo, with the guidance of your director, with the trust that you have with the director and the cast, understanding your role, understanding yung role ng mga ka-eksena mo, dun lalabas yung karakter na hinahanap nila eh. So hindi porket I can play itong role na to na kontrabida, pag hindi ko pa rin pinag-aralan yung sumunod kong role, hindi ako magiging ganun ka-effective. Napaka-importante talaga na pag-aralan mo muna yung role mo. Pagka naintindihan mo yon, yan na, papasok yung maliit na kontrabida sa loob mo, kausapin mo ngayon yun. Sabihin mo sa kanya, yan kailangan mong gampanan, no? Diyan ka, okay? Yan yung molde ng kontrabida mo today. Pagkakataon mong i-release yan, go! So ngayon, bibigyan mo siya ng permiso na, okay, game, kontrabida ngayon, magtaray ka. Ako, that's how I see it. Because I don't want to say naman na, wow, I'm so super kontrabida every day of my life. Huwag naman. Pero pag meron kang tinatago dyan na nire-repress mo, pag dumating ang isang role na maganda, you can relate to it, boom, dun mo ilalabas. Ganun ko nakikita yon. Nag-resume ka na rin, balik trabaho na sa I Can See You High-Rise Lovers. How does it feel to be back working again? Alam mo, unang-una, napakaswerte ako at nakuha ako for this project. Thank you very much. Alam naman po natin ngayon na napakahirap ang buhay dahil sa pandemya at magkaroon ka ng pagkakataon na magtrabahong muli. Dahil ang tagal ko na wala ng trabaho. I think yung last taping ko was March. Tapos nagkaroon ako ng isang taping lang na one day. Tapos ito na lang yung lumabas. Well, first, I'm very thankful sa lahat ng mga kasama ko. Anong ma-expect ninyo dito sa High Rise Lovers, I Can See You? It's there's love and mystery, and you will see this unfold before your eyes. And as far as my kontrabida character is concerned, lahat ng mga kontrabida sa buhay, lahat yung mga masusungit na matataray na mga taong yan, alam mo, lahat sila may storya eh. Wala naman atang pinanganak na masungit at mataray. Maaring meron silang pinagdaanan noon na tuloy nag-iba ang pananaw nila sa buhay, ang pagkatao nila, ang mga desisyon nila. Pero deep inside, andyan pa rin yung taong, yung original, yung caring, yung mabait, yung totoong tao, hindi siya mataray. Parang ang dami ko nang nasabing secrets for the show. Pero I believe ganun yon. Let's take this opportunity also na imbitahan ang ating mga kapuso dito sa Mindanao na abangan ang bagong-bagong GMA drama anthology na I Can See You, especially ang episode yon na High Rise Lovers. Ito, sama-sama po tayo. And sana pagdating din ng, how would you say, panood ng TV para makalimutan natin konti ang mga issues natin, ang mga problema natin. Samahan nyo kami sa At Home with GMA Regional TV all over Mindanao. High Rise Lovers, I Can See You. Magan kayong salamat, Mr. Ressa. Thank you so much for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Attorney, thank you. See you soon. Thank you. And that was Kapusong Teresa Loizaga. Tutok lang mo mga kapuso kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, sa mga niaging bulan, dunay mga report sa nagkadaiyang lugar sa Mindanao labot sa pagpangatake sa mga bitin, labi na ang makamandag nga King Cobra. Ngano kahang daghang mga bitin ang nanggawas karon?
Kana og uban pa ang atong siron pinaagi sa Chief sa Wildlife Permitting Section sa DNR Region 11, si Joselito Lechoncito Jr. Sir Joselito, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Yes, mayong buntag, Argil, at sa lahat ng ating mga nanonood ngayon, mayong buntag. Sir, kay lagi no daghan og nakitang bitin karong mga panahuna nga ng gawas na unang-una, sir, unsa ba ang klase sa bitin nga sagad ato makita ug unsa sab ang karakteristik sa mga bitin? Dito sa Mindanao, no, naatay mga mga endemic na mga bitin katong mga tong reticulated python, no. Auto siyang dili venomous katong mulikos gani na mga hayop. O meron tayong mga venomous, yun yung mga king cobra o yung banako na ginaingon. Sir, paunsa ba nato ma-identify ang klase sa bitin? Well, ang klase sa bitin is ang sabi sa scientific sa mga libro, ano, ang isa sa timailhan sa venomous na mga snakes is pag triangular ang ulo. Tapos ang medyo colorful siya o ang iyahang na siya ngipon nga naga-retract mo pagka mamaak siya. Mao nang mga venomous. O katong mga non-venomous kagaya ng reticulated python is fine masyado yung kanyang ngipin kay maghunt kasi siya, iyang ginalikos ang iyang lawas o ginapaak ang as magluya bago siya kaunon. Sir, for the past few months na ay mga residente sa nagkadaiyang lugar nga namatay, human giatake sa bitin. In any case, sir, kung mapaakan og bitin ang usa ka tawo, unsa ba ang angay nga buhaton? Di ba ang ingon nila kanang subsupon daw ang samad, no? Pero dili nato na buhaton kay tungod na imbis na siya makatabang, mao pa nang sa atua kay venom nga daan na siya. So baka yung nagsupsup anang sa dugo maapil pod na makaano og katong venom. So hugasan lang siya og dalon sa ospital o sa pinakaduol na doktor ang victim. O gidili siya na palakawon, no? O kay the more siya mag body movement, mo paspas ang sa iyang dugo. So dapat kargahon siya, no? Or dili siya masyadong ng movement. O ang po na is kung sa tanaw sa doktor na dili man venomous na, kung anti-tetanus ang ana. O kanang dapat katong bitin nga nakapaak dili na tutupat yun, no? Kay para mahibaw nato, ma-ID nato kung sa klase na bitin na siya, kung venomous ba siya or non-venomous. Sir, according sa mga report, sagad sa mga biktima wala nakabantay sa bitin. So, posible ba ang pagpangatake sa bitin bisan wala ka nagapakita nga threat ka kanila? Well, depende kasi yan, ang panahon kagaya ngayon na mainit, diyan naglalabasan ng mga bitin kay mangita man na sila mga bugnaw na lugar. O ang isa pa is pag na-threaten ng isang bitin, mao na siya makapaak siya. Mao na nga dapat ang ang paligid ato ang limpyuhan pirmi. Kagasama sa paghagbas sa mga hilamon o paglimpyo sa ato ang mga palibot para dili siya mapuy-an sa mga bitin. Unsa kaha ang rason, sir, nganong sagad nga nagagawas ang bitin sa ilang natural habitat karon? Isang dyan is yung habitat degradation o ang migration ng mga tao sa mga lasang o sa bukid na naistorbo na. Isa pa, yun nga, naging na-convert na yung kanilang habitat, naging farmland na o naging subdivision. So, mauna nga, nagkakaroon ng conflict between human at saka dun sa snakes. Sir, with that, makonsider ba nato nga threat sa human safety ang kining mga snakes? Actually, hindi, kasi ang mga snakes kasi, meron din yan silang mga purpose kung bakit nandyan yan sila. No? Kasama rin yan sila sa yung tinatawag natin na food chain. No? Sila yung nagko-control ng mga hayop, kagaya ng mga snake, kagaya ng mga yung mga daga, no? Sila yung nagko-control ng population ng mga daga para hindi siya maging destructive sa atong mga agricultural na areas. Actually, ang mga snakes kasi mas takot pa yan sa tao dahil maliit lang sila.
Ang problema lang pag na-threaten sila, pagka nakita nila na natatrap sila, saka na sila mamaak. Mauna nga dapat, pagka nakakita tayo ng snakes o makakasalubong tayo, di na tamulihok, pasagdan na nato sila. Kay once na makita sa snakes na dili ta threat sa kanila, hawa na sila, mulakaw na sila kung asa sila panto. Kay lagi sir no, bisan pamandaghan og mahadlok gayud og bitin, na apoy mga mahilig sa pag-alaga og bitin. Allowed ba sir nga mag-alaga og bitin sa mga panimalay? Well, natay balaod ana Argil no kanang RA 9147 or yung Wildlife Act. So ginatugtan ang pag-alagaan ng mga wildlife sama sa mga bitin basta ang sigurado lang is galing siya sa legal source o yung gipalitan nimo nakarehistro sa DNR o may mga kaukulang mga papeles. Pero yung kukuha tayo ng mga specimen sa wild no, para gawing pet, bawal yan siya. Alright, daghan kay salamat Sir Joselito sa mga mahinungdanong impormasyon yang magihatag sa itong mga kapusong Mindanawan. Amping sir. Yes, salamat Argil sa ato ang mga tagapakinig o tagapanood. Maraming salamat sa inyong lahat at magandang araw po. Say sumala ni Joselito Lencioncito Jr. sa DENR 11 gawas sa panahon dako sab ang posibilidad nga tungod sa developments nga ginatukod sa mga kalasangan busa daghana ang mga bitin nga nagapakita. Hinuon bisan pa man sa nagkadaiyang insidente nga dunay kalambigitan ang mga bitin. Dunay gyapon kuno kini role sa pagbalanse sa atong ecosystem. Samtang Jill, dili gayud lalim ang magsalo-salo og botilya no? Sama sa ginabuhat ni Alfie Balen. Hinoon, alang niya, sa matag performance, ginaboost niya ang iyang confidence aron dili siya mapakyas, sanglit mao na kini iyang passion sa iyang craft ug sa iyang trabaho. Samtang say sa laing bahin, isip usa ka veteran actress sa tips sa gihatag ni kapusong Teresa Loizaga, kinahanglang ginatun-an gayod sa mga artista ang ilang role aron ma-portray pag-ayo ang character, inubanan sa guidance sa ilahang direktor ug mga kaubanan. Unta na-inspire og nakakaton kamo mga kapuso sa gi-share sa atong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Emma Donayu nga scared is what you're feeling, brave is what you're doing. See you tomorrow mga kapuso, alas 8 gyapon sa buntag, dinhi lang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.